Usa ka semana nga pagsaulog sa Charter Day anniversary sa Dakbayan sa Talisay, giulagway sa kapulisan nga malinawon og malampuson. Usa sa highlight sa mga kalihukan mao ang concert nga gidugukan sa libuan ka Talisaynon. Ang report ni Femari Dumabo. Usa niini ang pagsubo sa mga bag-ong facility nga gipatukod sa Dakbayan. Lakip na kini sa mga kalihukan sa week-long celebration sa ika-22nd Charter Anniversary sa Talisay City. Usa niini ang pagbuka sa e-learning center sa Barangay Tabunok sa Dakbayan. Usa sa highlight sa kalingawan sa mga Talisaynon ang concert sa Dakong Hawanan sa atbang sa Talisay City Hall. For the whole week since Monday ang ato ang mga activities every night, daily activities. Wala tay kapulian or any untoward incident nga nahitabo, and we are thankful sa cooperation sa mga Talisaynon. Gibanabana sa kapulisan nga 5,000 ka mga tawo ang misaksi sa concert nga sagad kanila mga batan-on. Hinuon sa kapin 5 ka oras nga concert, matod sa Talisay City Police nga way natala nga daotang panghitabo og krimen. Wala gitay reported nga pickpocketing during sa concert. Wala tayo reported nga na nagkagubot after, kay ato ang gi-ban, wala na to gi-allow ang inom sulod sa concert venue, ug ato sang wala gid nato gi-allow ang even pag smoke. So walay hubog, walay kakulian, walay nagkagubot. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.